doon ganito ay kumain ng ganito. Matsupain na ito. Indong mo. Indong. Ha? Ilang to? Dos. MVP oh, MVP. Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Why? Ito. Ayoko na. Ito. Gol! Lock, di ba? Oo. Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Uy. Obay man nag-away ang mga basket nga liga. Nah, Ha? nah, kayan. Ha? Nah, Ano? tapi na bukasin ka na. Grambol. Balik. Hindi oh. Ha? Di. Di, ambog tagara. Ako na ma. Ito lang. Oh. Pero why lumot? Kapag nasa di sa una. Ano nasa di? Oh, glass ado. Ito ano ron? Mami angay magwa. Yote to. Oh, biling dum yun. Magagawin yote lang. Tag 5. Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri
latagaw, latagaw. Maliwat ni isa. Ang sama na ya. Wala mo na dagkan mo. Kuha na moto sila. Malin. Ha? Malin. Malin. Bayo. Malin. Tuwan din. Tindahan ko sa bayo. Ang anak ng bayo. Bubalat sis. Yung sa kanak ay nagtrabaho sa akon, sa gym. Sa ala. Nasa ala nagtrabaho. Sa ala ba? Ala. Ala. Unboxing ba? Sige ron eh. Di nang kana ba? Trainer ba nila? Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Ha? Latagaw, latagaw. Basta man pagkaakit sa doktor ni Manase. Amada. Basta yung pagkaakit sa doktor. Amada. Apa gilang kita submit ko sa. Una pa. Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Sa veteran. Latagaw, latagaw. Ay, ila diri kita semento gitu. Hmm. Oh, mali ginugong mo. Request nga. Iko ni Quentin nga libre. Ang nagulay ako sa semento ni. Hindi ginugong mo. Hmm. Nagkaroon sa semento ni. Kana ang bata ni.
Ah, Ang kamera tanaw, ang kamera at ang tungod niyo. Hindi. Ala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. What's up mga amigos? So thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there and watch nyo na din po yung dalawang video dito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.